Guys, ang gawas guys. Ito. Guys. Ilut yan. Oh, guys oh. Nagubo eh. Baka eh. Kutot-kutot. Bate. Guys, kumbating aliwak. Tambok ya ba? Armikat guys. Be, tanang to be, ngigo ba? Bisa piyungan. Bo? Kisan? Kisi be. Yame. Pa ako nang wait. Yame. Gabi. Di karang sa sudanan eh. Ang kamang-kamang guys ay. Kamang-kamang kabutsoy. Uy, wala igo guys. Sama ni guys ni Kiko. Yama. Lagu guys. Usa guys. Tukutong agi guys. Yama guys, yama guys. Be, nama? Ano? Lagi sugat. Oh guys. Ano? Bayulit guys eh. Lamig kayak gini guys, ginataan nih guys. Napa guys sa kilid sa ugat guys. Nagbantay sa uruan. Nagbantay sa punuan. Lagi niya sa punuan guys. Nagbantay ugat pa. Asa man? Pero na. Aduh gitu. Yama. Aduh udah guys. Ini sa taon. Asa man mga kaway lami. Tara. Guys, walay kalamay guys. Asa man mga kalaway Guys, lami. kumbate mi guys. Kami lang ani guys, kumbate lang Japon ni guys. Guys. Laban lang guys. Dali. Arikit. Yama. Kuha ka doon. Dagan. Yama. Ding, katagakon. Hindi na mo. Ang kamot. Buka. Agoy. Ko pana eh. Ika na may tirak. Madugmo ka. Sige. Nakabuak. Hala. Uy, nga kuntiin. Bunog ka mo ka. Ano di man ka magkuhan Terus ha? muntik na guys. Sugan eh. Ano di man ka magkuha nga? Bati kay kagnaw. Liwat ka na ko. Ha? Puno eh. Kuto guys. Aduh guys, tanawa guys. Mana Aduh. guys. Murang negos na eh. Sandri ka bilo ko sakit. Bukan kitipay guys. Mego ko na. Cuma sungang gatong nang. Pitik lang guys. Pitik. Mamli kay guys. Kung kinsay mo order guys, chat lang mo sa YouTube channel na mo guys. Libre chape. Nibicap. Lisor. Simpod. Pero, Ilang araw din. ano yung balik Man, dito? Ada mo kadut. Tawag igo. Dagan si Butsoy. Suso, agad ka igo eh. Di ba tayo ba? Yan. Yati di makita. Tukpunta niyo. Pero, Ano di pero? naigo na. Ay. Naro. Napo. Simpod. Hakpa ko na be. Hakpon. Request ni Be. Tibercho. Hakpon. Hakpon. Oh. Mayu ha dakko ma. Ang simpod. Simpot. Simpod. Mayu ha dakko ma. Eh. Oy. Cocomelon. Kung ilo lagi pakan ng wait di mo. Gi. Isot. Nangotot ko, Choy. Ay, panalunggian na lang na. Simpod. Buhi pa siya. Matik guys. Puwa-puwa ko na guys. Tara guys. Nagkuka dami guys. Yummy. Morning kanon sa Jollibee guys. Popcorn ron guys. Guys, mana mong kuha guys. No? Kana guys. Kani guys. Munig bahaw sa mang inasal guys.
Kana. May kunok yan. Nya ka ni Jollibee ni guys. Matik na guys. Agop. Kapaka eh. Ano na ba siya? Hari na ba de? Ano naman natin kuya? Yung kaya. Pangumang to yan. Masa to? Kalap to. Ngumang nga ng mga puwa ba? Dagko. Puwa na kayo ko yun mo eh. Kita na kita ba na? Nalalas ko pare. Ambok kayo guys. Papa ko na be. Yama. Hmm. Tupuk terus guys. Sampai ayo. Kita buka. Ipakita ko na be. Handok.